Kinsa na? Hala, Choy, naitaw, Choy. Dali, Choy. Lo! Dagan, Choy! Ate, ang tawanan. Dali, di kay init kayo. Lagi ka rubungan lubi adyo. Daghan maka, chur maka. Lagi. Uy, ko na. Uy, nagunsa ka diha. Nanguha akong mangga, nalilikod rin namin bunga ba? Mga hilaw pa manawi. Hilaw pa manawi. Ano makuha mo ka diha? Murag aslom kay na tanawon. Ito. Tara, tara, largo ta. Uy, ay asa man day mo? Mga lubi. Bahala kay tara. Ah, bati baba na, siguro ninyo eh. Baba na, unyo. Asa man dalapit ni nguha ba? Asa mo ka ni ta tagbuto. Ay, turo oh. Oo, bro. Okay, kay saka. Kat, Choy. Ano mo Bro, to? bro. Sana maka na. Dali, dali ta ka din. Adto. Alam niya ni kag butong dali ba? Hindi ko kayo. Kinsa na? Hala, Choy, naitaw, Choy. Dali, Choy. Lo! Dagan, Choy! Ate, ang tawanan. Ate, buang na ni Ato tao. tuhanay. Hadlok ko ang tao ba? Ate, nga nung nahadlok Nga mamunga. naman. Nga, ano deh? Tawang to. Ate, tao ito. Kuan Ang tag-iya, planon to? Gani, mapusidan planta. May tag-iya nga. Ako may tag-iya ato. Ang kalagi. Nya ka na hindagan mo. Ano mo ang dagat? Alangan, kaya ako nung usa. Nahabilan dito di. Apil mo kong dagan. Ay, Amo. kabalik na to. Balik adto, tara.